Gikasuhan na ang senior citizen nga sospek sa pagpatay sa iyang kasambahay sa Barangay Kabantian, Davao City. Samtang ang anak sa sospek apil sa ginaimbestigahan. Ano ang report ni Jandy Esteban? Formal nang gipasakahan og kasong murder sa Buhangin Police ang 70 anyos nga si Nenita Pagatpatan nga mo'y sospek sa pagpatay sa iyang kasambahay nga si Sheila Lagsaway sa usa ka subdivision sa Barangay Kabantian, Davao City. Ang sospek nasapul sa CCTV nga mo'y nagguyod sa trolley nga karga ang gituuhang patayng lawas sa biktima nga nakaputos og trapal niadtong Domingo 1:30 sa kadlawon. Nakita usab ang gagmayng patak sa dugo nga paingon didto sa balay sa sospek. Nakaplagan na lang ang biktima daplin sa karsada. 60 metros ang gilayon gikan sa balay sa sospek. Migawas sab sa autopsy report nga hemorrhage ang gikamatyan sa biktima. Kinsa gituuhang gibunalan og gahi nga butang. Nakita sab nga dunay samad dinunggaban sa likod ug ilong ang biktima. Nag-apply na og search warrant ang kapulisan sa korte aron masulod na nila ning balay sa sospek. Ug karon nakakordo na ang maong balay ug bantay sarado sa Police Auxiliary. Nag-a-apply pa rin sila sir ng search warrant if possible kasi may ma-recover pa doon ng na evidence na ginamit ng suspect. So, ma-consider man yun na admissible in court, sir, kung ma-recover pa doon sa loob ng bahay. Samtang gisaway sa netizen ang matud pa special treatment sa suspect kinsa wala nakapriso sa mismong custodial facility. Tubag sa kapulisan, Yung special treatment na sinasabi, sir, lahat naman, sir, fair yung treatment namin, sir, sa mga piniriso sa prisuhan, sir. Pero sa condition sa suspect na mo karon, sir, maglisod magod siya gani og kanang lakaw, sir. Usahay maghingal pa siya, so i-consider na mo siya karon, sir, pero naagyo siya nagbantay sa iya, sir. ang anak sa suspect lakip sab sa ginaimbestigahan kinsa gikonsiderang person of interest o POI. Sila manggod kauban sa isa ka balay, ma'am. So, wala ta kabalo that time. Sa akong giingon, ikadakan paog kan investigasyon, ma'am, nga naaba dito ang ato ang POI, ma'am. Daan ang giingon ni Buhangin Police Station Chief of Police, Police Major Jonel Pederio, wala kuno kahibalo ang anak kalabot sa krimen base sa pakighinabi sa kapulisan kaniya. Apan ginaimbestigahan pa nila kini, ilabi pa nga nagtuo sila nga posibleng duna pay laing nalambigit sa pagpatay sa biktima. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.